sa grasya mo. Gawas nun nagbago ang gumamo ka na kuya sukat. Nanunay way paglubat, tinudo Diyos ako mag-aawi. Dalay kung ka ang gumamo ka na po. Nanunay way paglubat, ako mag-aawi. Dalay ka hatas pa sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan ang gumamo Jesus. Hatas pa sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan ang gumamo Jesus. Hataas pa sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan ang gumamo Jesus. Hataas, oh, hataas pa, hataas pa sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan ang gumamo Jesus. Once again, hataas, hataas, come on church, sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan ang gumamo Jesus. Hallelujah! Atong makusog na palakpatong binaryo season. Hallelujah! May hatag ang Pastor Nelson ang pag-pray sa atong opening prayer. Dalay ko ang Diyos nga mahigugmaon. Nagaduol kami sa imong hamiling presensya sa kalangitan. Amang, daghang kayong salamat. Ikaw naghahatag ka namo o panalipod sa daghan namo nga pagkinabuhi sa mga niaging mga adlaw. Lord, salamat kayo sa kahalangdon meaning oras sa karon sa amo sa kaigsoon 18th birthday nga gisaulog sabay sa imong natawhan. Lord, kami nagakalipay ako sa imong pagkatao, pinagi sa imong dako nga gugma, imong gihatag usab ang imong anak. Salamat Lord sa kadaghanan panahon sa kataas among katuigan nga among nabatunan. Among gilawman nimong gahom nga balang espiritu karon mayon magalipay sa birthday celebrant sa iyang kasing-kasing o kamong ginapangayo kanunay natagan mo pa siya og taas nga kinabuhi og daghang birthday mabot sa iyang kinabuhi Lord. O kaming tanan magakalipay uban sa bayayong kaniya sa pagsaulog sa iyang 18th birthday karon gabi na. Lord, kining tanan nga among gipaspasalamatan, ipaabot namo diha sa imong anak sa Kristo nga among Ginoong manluluwas. Amen. Hallelujah. Maingkod ka. So, ingon sa Mateo 4:4, ang tao di mabuhi sa tinapay lamang, apan sa bawat pulong nagagula sa baba sa Dios. So, it is an honor as well na karong adlaw na tawhan, aduna jud siya desire ugugma sa atong isig katawo kay gusto gyud niya na sa iyang adlaw na tawhan, sa iyang pag-edad og 18 nga ang Ginoo mabayaw mahimaya sa iyang kasing-kasing. So karong gabi una ato ang paminawon ang pulong sa Ginoo. Ang walay lain nga mag-share, magdasig ka nato, kundi ang ato ang birthday celebrant. Akong gitawag si Rara for the Word of God. Ato palakpakan si Lord. Hallelujah. And no wonder one of these days, ma-ordained na po siya as pastor sa
Jesus Christ is Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Once again, may gabi sa atong tanan. Amen. Nagmalipayon ba ang tanan? Amen. So, before we proceed sa Word of God, I just want like to thank pasalamatan ng mga kinabuhi nga naa diri karon. Especially sa inyo nga sa mga pastor, sa mga uncle, mga ante. Thank you kaayo sa pag-ani, sa pag-attend sa karong adlaw sa ako ang adlang natawan. So, kisa na may andaw mga mino sa pulo. Alam mo, tulor ako na doon kisa na may andaw mga mino sa pulo. Amen. Pwede ba nato tagag makusog sa mapalakpak ang mga Diyos? Amen. So, praise God. So, karon nata din karon sa pag-celebrate sa ako ang adlaw nga natawan. So, mutuo ba ta nga wala ta nabuhi lang tungod kay gusto lang nato, di ba? Nabuhi ta tungod naa kay purpose sa tong kinabuhi. Amen ba? Kamo na ba mo'y purpose sa inyong kinabuhi? Yes, naa kay purpose nganong nabuhi ta, nganong gibuhat ta sa tong mga Dios. So, karon agabi una ang pulong nato, pagatimahan nato, gamay na dyan kayo, bago tamag, mabusog sa ato ang tiyan, dapat pabusugon sa nato ang espirituhano na bahay. So, ang tema nato karon is living with purpose, embracing God's plan for our lives. So, nabuhi ta din sa kalibutan, tungod kay naay rason, naatay purpose na pagabuhaton din sa kalibutan. Dili lang tungod kay gusto lang nato, kay gusto lang ta nga mag-agal sa kalibutan, dili atong tumanon kung unsa ang isugo sa tong mga Dios. Okay, ingon gid diri nga embracing God's plan for our lives. So kung unsa gid ay kung abay plano atong mga Dios sa atong kinabuhi or wala ba maglatagaw lang ba ta diri so dili na ay plano atong mga Dios. So praise God. So ang atong pulong makita sa Jeremiah 1 verse 5. So, kung may Biblia, mas maayo. Napagablihan na to itong Biblia o kamo magsubay ko. So, nag-aingon diri sa pulong sa Jeremiah 1 verse 5. Sa wala ko pa ikaw, buhata diha sa taguangkan sa imong inahan, ug sa wala pa ikaw matawo, gigahin ko na ikaw. Gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan ug katuyuan. Gipili ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. So, bago tayo mag-pray ta sa word. Let us pray. Yes, Lord, our Heavenly Father, O God, Lord, we thank you for your grace, for your love, O God, that you shower upon us right now in this evening, O God. Lord, salamat sa imo pagkamaayo, O Diyos, Lord, as we partake, maminaw, Lord, sa pulong ni mong ipadayag, Lord, gamugula, gikan sa akong baba, O God. Lord, I believe, O God, na dili kinigikan sa ako ang mga pulong, O God, kung dili gikan sa imong kaalam, O God. Lord, karong gabi una, O God, dili ni mo sugot, O God, na mag-celebrate namin sa adlaw nga natawan, O God. Kung dili, Lord, dagan mga tao, O God, na makaduog sa pulong, ug mutanong silang kasing-kasing, O Dios, nga naa ka silang kinabuhi, na purpose, O God, nganong nabuhi may diri sa kalibutan, O God. Lord, ikaw ang Dios na gamhanan sa matag sa kanamong kinabuhi, O God. And Lord, I pray and declare, O God, na sa matag pulong nga mugula sa akong baba, O God, there is power, O God, nga mubunit sa ilang kasing-kasing, ug mubago, O God, ug muduol diha kanimo, O God. Salamat sa mo pagkamaayo, O Dios, kanimo lamang dungog ug himaya, O God, mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. So nag-ingon sa pulong diri nga sa wala pa daw tagibuhat sa Dios, na pa daw to sa taguangkan sa atong inahan, kanang mga bata kita dapat lang daw siya sa atuang ginikanan, gihulma pa daw ni atong bukog, giayo-ayo ni pagbutang atong mata nga wala na butang sa aping atong mata, gitarong ta pagbuhat sa atong buhi nga Dios, ang Dios naa nay purpose sa imong kinabuhi igsoon. Naana siya gigahin sa mo igsuon kung unsa imong pagabuhaton diri sa kalibutan. And I believe igsuon dili lang kami kung dili kitang tanan nga mga anak sa atong nga Dios. Naagit tay pagabuhaton sa tuang kinabuhi. Nag-ingon gani diri og sa wala pa ikaw matawo gigahin kun ikaw alang sa usa ka balaan na katuyuan. Amen. Ingon siya balaan na katuyuan og igsuon ang balaan na alang diha sa atong nga Dios. Ang balaang mga buhat mao ang pagpaminaw sa pulong pag-alagad kaniya kay tungod igsuon dili nato mapunit, dili nato mapalit ang atong kaluwasan.
naalang diha kang Kristo ang kaluwasan. Giingon sa pulong, siya lamang ang dalan ug kamatuoran, walay makaadto sa man gumikan kang Kristo. Amen. Hallelujah, no? Siya ang Dios nga puno sa gugma sa matag usa ka natong kinabuhi. Ingon niya diri, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Amen. Igsoon, ug kung ang Dios gani mo ingon igsoon, walay bakak, walay atik sa iyang mga pulong. Amen. Igsoon. So nag-ingon diri nga, every person is created with a unique purpose by God. So ang pulong nag-ingon nga naa kay gasa igsoon. Dili lang pagka sila lang mga pastor ang ato makita na sila mga gasa, kung dili sa matag usa ka nato. Ang mga bata napo na sila'y gasa, no, sa pag-alaga sa tumbling nga Dios. No, amen. Giingon diri nga, what is the purpose? So unsa may purpose sa atong kinabuhi nga naata diri sa kalibutan? So first, naingon diri to love God and to love your neighbor. So, higugmaon na to itong nga Diyos. Si Hesus Kristo, gihalad ang iyang kinabuhi. Nagpakamatay siya dito sa krus alang sa matag usa ka nato. Gipalaglag niya iyang gugma alang sa matag usa ka nato. Ug sa ato po digsuon, isugo sa itong nga Diyos, ingon siya, higugma ang Diyos tibok mong kasing-kasing ug kalag. Ug gugma ang imong isikatawo sama sa pagigugma sa imuhang kaugalingon. Amen. Praise God. Mao na isugo sa itong nga Diyos igsoon. No, ang essence sa Christmas, no, mo ang gugma sa tumbling nga Dios. No, kung moingon tag Christmas, Jesus gyud ipalapnag nato ang gugma sa tumbling nga Dios, no? Sorry for the word na mo tag Christmas pero usahay makuana nato nga nganong adlaw makaya ni Kristo pero nganong maadto man sa kalibutan. Amen. Kani ma-question ta ba? So dapat itatak jud sa tungunahuna igsuon nga sa pag-celebrate nato sa Christmas ang gugma sa Dios ang atong gipalapnag. Amen ba? Musugot ba ta mo dawat ba ta kang Kristo? Amen. So praise God, no. So ingon niya to love God and your neighbor. So ingon sa pulong sa Mateo 22 Mateo 22:37 to 39. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibok mong una-una. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugma ang imong kasing-katawo sama sa imong kaugalingon. Amen. Kisa may naigugma diri sa atong nga Dios. Last taong kamot bacon sa naigugma sa atong nga Dios. Amen. Kita tanan naigugma sa atong nga Dios o giingon siya nga kung gigugma ko nimo anak, buhaton nimo ang akong sugo. Kung sa isugo sa atong nga Dios, ana siya, higugma ang imong isikatawo sama sa pagigugma nimo sa imong kaugalingon. O ipalapnag ang pulong sa ato ang nga Dios. Amen ba? No, so ingon sa tulong na adjudate tayo purpose nganong nabuhi ta diri sa kalibutan. Ang purpose nato kun dili higugmaon nato tong nga Dios, no? Higugmaon nato atong mga isikatawo sama sa pagigugma nato sa atong kagalingon. Kay ingon gani nga kung matinud-anon daw ka nga nahigugma sa atong nga Dios, buhaton nimo ang sugo nga iyang gihatag sa atuang. O iyang sugo ipalapnag ang pulong o higugmaon nato ang matag usa ka nato. Amen ba? Praise God, no? So ingon ang kaduwa nga purpose nga nabuhita is to glorify God. Of course, nato ang i-glorify, no, ihatag nato sa tong nga Dios because we believe igsuon nga sa pagpalansang niya sa cross gihalad niya ang kinabuhi alang sa kuha, alang sa imo, alang sa atong tanan. Amen ba? Ina nga gidawat nako si Kristo. Amen. Hallelujah. So praise God, no. Nagpalansyang sa krus alang sa matag usa ka nato. Wala siya gipili igsuon na ay katulang akong kuanon tagaan sa kaluwasan kun dili kitang tanan. Kay tungod ingana ka may gugmaon ang ato ang buhi nga Dios. No, wala siya kanang wa dili siya kabalo mo kuan gani kanang ning kuan. Mabisag unsa nato ka makasasala pero padayon siyang may gugmaon sa matag usa ka nato. No, usay man gud motatag sa tong nga ay makasasala man buhi dili siguro ko gigugma sa tong buhi nga Dios but wrong igsuon. No, kay ang Dios niadto siya diri sa kalibutan aron sa pagluwas sa makasasala. O kitang tanan makasasala igsuon.
So, ang Dios wala siya gipalabi kitang tanan, andam siya nga modawat sa tong kinabuhi, andam siya nga ihatag ang iyang gugma ug ang kinabuhi walay katapusan sa matag usa kanato. Glorify God. So nganong i-glorify man tong Ginoo kay tungod siya ang naghatag, siya ang nagkuan sa to, siya nagluwas sa tuwa. No, amen no. So gingon ganyan sa pulong sa Efeso 2 verse 10, ang nag-ingon diri sa pulong nga mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. And so on, I tell you, no, sa ako ang pagkinabuhi sa kalibutan, nagpasalamaton jud ko nga naabot jud ko diha kang Kristo. Wala ko na adto sa pangkalibutanon. Ang akong 18 years na pagkabuhi diri akong existent diri worth it igsuon kay tungod nagamit ko diha sa atong Ginoo Dios. Kay tungod ana siya binuhat ta ni Kristo. Ug kitang mga binuhat ni Kristo, buhaton nato ang maayong buhat nga makapabalaan diha sa tubangan sa tuang Ginoo Dios. No, dili nato sayangan ang atong kinabuhi igsuon nga mahimo lamang kawang no ang pagpakamatay ni Kristo kay tungod dili nato siya dawaton igsuon. Igsuon ang atong buhi nga Dios andam siya modawat sa atong kinabuhi sa ginsa ta ka makasasala. No, abasa akong tumanon ang gisugo sa atong mga Dios. No, ikaduha, no, glorify God. Ato siyang i-glorify bisag unsay buhaton nato atong ihalad sa iya. Ay tungod igsuon, deserve niya ang tanan igsuon. No, sa tinuod dili gyud nato deserve no ang kaningani nga kinabuhi. Ang gugma nga gihatag sa atong mga Dios batungod sa iyang gugmang walay paglubad igsuon. Gugma niya nga dako igsuon. Wala siya gisayangan na kinabuhi nga mawala niya kaniya. Ngun sa pulong gani nga dili daw niya ikalipay ang kamatayon sa iyang anak. Ay tungod gusto siya nga maghinulusulta aron makaduol ta sa iya igsoon. Aron makadawat kita sa kinabuhing walay katapusan. No, aron magkita-kita ta dito sa langit nga maoy gihatag sa matag usa kanato. Atong langit nga ihatag sa matag usa kanato. Sa ato kita dito magpuyo igsuon. No, kitang tanan no atong gidesire sa atong heart nga kitang tanan nga naa diri makadawat kang Kristo kay siya lamang ang dalan sa atong kinabuhi. Ug nasa ako sa title nato ganiya nga embracing God's plan for our lives. So, amen no? So sa atong kinabuhi usahay kay ma-question ta nga, Lord, napay kay plano sa akong kinabuhi. Tungod lang kay moagi tag mga problema, no, masahay madawat ta sa atong kinabuhi, but igsuon ang pulong nag-ingon diri sa Jeremiah. Ingon diri sa pulong igsuon sa Jeremiah 29 verse 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot ug paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandong. Amen. Praise God. Ang Dios na ay plano sa imong kinabuhi igsuon. Sama sa gingon sa pulong ganiya, nga naapadaw ka sa taguangkan sa imong inahan, napadaw ka sa tiyan sa imong inahan, na siya'y plano nimo sa imuha mga bata, na siya'y plano ang Dios sa imong kinabuhi, no? O ang laraw sa atong mga Dios dili sama sa laraw sa tao. Ang laraw sa atong, ang plano sa atong mga Dios ang pinaka-the best igsuon. Mananong nga samtang napatay kinabuhi atong dawaton, no, kay tungod na ay plano atong mga Dios nga the best sa atong kinabuhi. Amen ba? Musugot ba ta nga musunod ta kang Kristo? Amen. So praise God no sa makanunayon natong hinumduman gyud nga ang Dios lamang gyud ang nasayod sa atong kaugmaon. No, dili siya musugot gyud igsuon nga maalaot ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Ang Dios naigugma gyud siya sa matag sa kanato kay nga naman ang Dios gusto siya makadawat kita sa kinabuhi walay katapusan. Amen no. So mo na gusto nako nga masabtan nato karon kung nganong nabuhi man ta diri sa kalibutan ug nga unsa jud ay ang naa kang Kristo, no? Ang naa kang Kristo nga kung dawaton nimo si Kristo karon igsuon makadawat ka sa kinabuhi walay katapusan. No, ang essence sa Christmas dili lamang gyud sa mga pangkalibutanon nga mga butang nga ato makita, no? Nga pag Christmas gani grabe yung case gyud ato ang mga tanduay ra ba. So dili day ang essence sa Christmas
is ang kinabuhi ni Kristo. Ang iyang gugma nga gusto natong ipalapnag sa matag usa kanato. Amen ba? Amen. So nituo ba ta nga gigugma ta sa atong buhi nga Dios? Amen. So nituo gyud ta no. So kita pod nga gigugma sa atong buhi nga Dios, ato siyang gigugmaon. O ang matinud-anon daw nga naigugma kaniya mubuhat sa iyang sugo. Amen ba? Amen ba? Kita ba tanan na higugma sa tubig nga Dios? Amen. So kay kita mang tanan na higugma no igsuon dili ka mo nag-promise sa puwa ko dili sa tubig nga Dios kung higugma gyud ta nga matinud-anon sa tubig nga Dios buhaton nato ang iyang sugo igsuon. Amen no? So sa matag usa ka nato ato jud siyang daygon sa tong kinabuhi bisan pag unsay mga pagsulay nga maabot sa tong kinabuhi kanunay ta nga mga lagad kaniya. Ay tungod igsuon no wala lamang jud siya nagpakamatay sa krus tungod lang kay gusto lang niya kun dili na jud siya purpose pod aron kita makadawat ta sa kinabuhing walay katapusan. Praise God ug kato lang maayong gabi kanatong tanan. Once again may gabi. Alright, so lami kayo pag maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Salamat birthday girl for that wonderful message from the Lord. And I believe no wala joy rason nga dili ta maghigugmaay sa atong isig katawon. Walaon ang garbo kasina kahakog pag inawayay, pag binuntanay, kay kung naana unya gusto ka musaka og langit, maunay baba nga ka kasulod sa langit. Amen. So, I prophesy nga si Rara one of these days mahimo gyud ning pastora. I can feel that because I have been there. Ingana ko nung bata pa ko. And then wala niingon pa jud ko sa una nga niana tong among pastor sa Anchor Bay Evangelical Church sa Malita nga young people pa ko, nagatudlo pa ko sa mga bata young people niana sa pastor nga magpastura ka. Niana ko Dikoy. Pero tingala ko nga gidala ko sa Ginoo. So nanatay mga simbahan nga ginadala. And so blessed kaayo gyud sa kinabuhi ni Rara kay to testify lang gyud unsa ka maayo si Lord sa iyang kinabuhi. Diha sa simbahan sa Paton, dumala ni Pastor Sammy ron Pastor Ivy. Daghan pag bakante nga bangko, basig kanina adiri pwede mo appeal og lingkod. No? Kay nga naman, wala mi gadala og relihiyon. Makatoliko, mamuslim, maunsa mo, pwede mo musimba dito kada Domingo. No? Kaysa magbisita sa kalibutanon, mas lamig yun nga unahon ang langit nun kaysa kalibutanon. Kaya ang saad sa Ginoo, ang tanan igadugang kulang kanimo. Amen. Kabantay mo, sige tag paningkamot, sige grabe paningkamot, kay pangwarta, unya, isa ka adlaw na sakit ka. Ang tanan nimo paningkamot, gibayad ra nimo sa bill sa ospital, kulang utangan pa. Maunay logic diha, nga pag unahon nimo si Lord, siya po'y bahala sa imong lawas, siya po'y mo ayo sa imong palatian, para di na ka magbayad og mga doctor bills. Ora siya imo sa pulong Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ningon pa si Lord na 1/4 lang iyang hatag? Wala no? Ningon pa siya midya lang? Ningon si Lord all. Tanan nimo gikinahanglan ihatag sa Ginoo. Pag kailangan nimo ug tama ang motibo sa imong kasing-kasing. Amen. Lain pud no mga tagdaghan sa Ginoo unya daluon ta ilinay lang di ka hatag. Depende kung ang motibo nimo maayo ug nakita sa Ginoo nga maayo iyang ihatag ang imong gusto. Amen. Hallelujah. So today adto ta sa atong pasalamat sa kinabuhi ni Rara. I am so blessed with this child. Kay nga naman galid og praise and worship sa iyang edad ha. 15, 16, 17, 18 nagpagamit sa Ginoo. No? Unya na ba ta magpagamit sa Ginoo? Pilay na ta?
pungkol na ta, naka-wheelchair na ta, dapat samtang kumpleto pa ta, ipagamit nato ang atong mga talents sa Ginoo. Di ba nakakay talent sa pagkantag bidyukihan? Di ba mas lami kung si Lord atong kantahan sa bidyukihan? Di ba nakakay talent sa pagsayaw? Tiw, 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 budos, budos pa. Di ba lami kung si Lord ang sayawan? Sayawan, sayawan ka, O Diyos. Di ba mas lami? Asay lami. Ang tiw, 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 o katong sayawan nato ang Ginoo nga siya tag-iya sa imong gininawa. Di ba lami si Lord ang ato ang daygon. So, lami kayo ang kinabuhi ni Rara kay ingon ba ya sa Romans? Mas nindot ang kinabuhi kung buhi ka nga nangalagad o naa ka sa Ginoo. Samot nang mamatay ka kay kabalukang langit ang imong punteriya. Amen! Pangit nang buhi ka pero imong pagkinabuhi naa sa butilya, nagtumba-tumba. No? Pero nagtumba-tumba man lang gani ka kay diha sa balaang espiritu sa Ginoo, the best na nga kinabuhi. Amen. I will give the opportunity since birthday ni Rara. Ingon ba mo? Ingon ang pulo. Pag makadawat gani ang usa ka tawo, nakapadawat kag usa ka kalag kay Jesus Christ. Thousands of angels are rejoicing in heaven. Sa tupagi ay kanus aka nakabalo nga nidawat ka kay Jesus Christ. Basig nakalimot na ta, no? Tama? Sige, tagsimba. Pero kung pangutanon ka mukha mo, nakadawat na ba ko kay Jesus Christ? Kaingon man ang John 14:6, Jesus said, kinsay ni ingon? I am the way. Sa tupa kung may tatak, asa ang dalan sa langit? Kung sa ingon sa John 14:6, Jesus said, si Kristo ningon, ako ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas gumikan kanako. Kinsa tong kanako? Si Jesus. Ang akong pangutana karon kamubang naa diri nakadawat na kay Jesus. Kay ang Ginoo wala galantaw sa imong sayop ganinang kadlawon. Ang Ginoo wala galantaw sa imong mga palpak pagkaamahan, pagkainahan. Unsa pa imong palpak sa imong igsuon, sa imong tula, sa imong anak, wala galantaw si Lord. Enough na sa Papa, makasaka ka sa langit kung mutuo ka sa anak nga gipadala. Kaya naman, kung maglubaanay tag-contest, pabut-anay, pag-abot unya sa langit, maghinapugay ta. Tama? Maunang enough na sa Papa, mutuo ka sa anak nga siya gipadala niya nga niluwas sa imo nga. It's by faith. Kay grasya ang atong kaluwasan. Shall we all stand? Mga bata, subay mo sa akong prayer. Dawata si Jesus kay magkinaon sa akong kinabuhi ug mga dawa. The next day, silyado ka sa balaang dugo ni Lord. Walay relihiyon, walay denominasyon, walay sikta-sikta ang makaluwas nato, kundi isaray tao gilansang sa cross. O nakakita mo sa mga salida, siya ang atong tuuhan nga makaluwas ka nato. At yun sa pulong, kung mutuo ka sa anak, makabatun kag kaluwasan. Dili na lang tawo ni Lord ang imong daghang sala, kay kabalo si Lord, makasala ka sa buhat, sa pulong, sa huna-huna, o maski sa pagbuhat, sa dili angay buhaton, makasala ang tawo. Hallelujah! By heart, i-feel nga nangay kag pasaylo sa Ginoo. Pasaylo ako, Lord, sa tanan ako mga sala. Karon dawata si Lord sa kinasingkasing. Ayaw, huna-huna nga. Ingani akong bisyo, Lord. Ingani ko, Lord. Kaya wala niya ni si Jesus para sa mga buutan. Niyan siya sa mga makasasala. Kung kitang tanan nakasala tungod sa gibuhat ni Adan o ni Eva. Wala exempted kitang.
Sumbong ko sa Diyos, ikaw. Hey! Ibutangan mo What's the name? ngayon, ikaw. Tanong panita, ingat kong dugan, walay lain, ikaw lang o ikaw. Buhatin ko ang isang desisyon Kana! na ang Diyos ang mula kong nahiling mo. Hallelujah! Hindi na madali kay ang Diyos ang napili sa hinigang na para kami mo. Nang siyang mamatag sa gitong ng buhay. Amen! Ug di niya iatag ang di para mo.